Asam na di sini palit pulutan dia. Doon mo kay tay syudad ay muyati palitawhan asar puto nagapit-hapit hapit puto bakada guray. Hindi na ka diri. Sinsya kayo nadugay kulab. Say ganina ra ka dire. Ganina ra mo ko pinaabot nimo asam di ka ni palit pulutan sa butika. Dito kulab sa kuan lab nagpalit ng pulutan ka pa lang kung nagatagay tandua. Sinsya kayo nadugay kulab. Murag nahubog no. Dito ko lang, ana. tripan ko sa babae ba, kanang busok kay, kanang tutoy, niya, may klibits, kita pa o niya, busok kay paa, bugyot tiglubot niya. Asa kagikan? Namanig kaya sa balot, kinunan ko niya nga, dong, gwapuhan ni mo dong, idol, biyata ka dong, pakyawan ni kong balot, abi niyang madala ko niya, abi niyang madala ko niya siya mga, amart-amart siya o kanang, yung atik-atik na ko ba? Atrak ko sa mong pagkagwapo. Gwapo? Gwapo ni ko niya eh. Alaman! Mura mo si Alvin Tambok. Dayon! Mga tulad, wala ako nagpadala niya. Ginan ko niya nga, dong, anang kungot doon mo ako ang kuwan dong, akong baligya dong. Saan yung baligya niya? Gwapo biyog ko dong, dong, gwapo, ano ba? Gwapo, ginan ko niya una ba? Gwapo, huta akong balot akong baligya bi. Wala ko nagpadala, oy, abi niya madala ko inani. Puro sakto ba na? Dili pa rin basta-basta, oy, ngani, ako pagkagwapo, ako isulin Oh, ayaw Jun, ayaw pa. Wingo na po ko dayon, abi kay napakita sa naklibis niya, ang tutoy niya, bugdo kay dako kayo niya. Yung paa, sino kayo, yung lubot, bigot kayo, padala di ko, eh. Muna saktong bana. Para masaligang kag-asawa mula ka solo bining asawa. Ay, ano patinta kay karon na ba panahon na? Pero na ba daghanang budol ron? Budol ka ni, budol. Budol ka. Padala ka ni, mo itong abi niyang madala po ko ba? Nga, naglugay ka hapit ka sa oras ba? Asa ang imong ilim nun? Kanina ra ko ininom, nahurot na gunin ako oh. Kani. Oh, awara ni hubog na kay ko hapit. Gamay na ko. Asa rin purutan? Nakakuha kong pulutan, naka-remedyo kong pulutan. Sus, pulutan ra? Sabi na gay na kung asa kagikan jud perting taas mga linya palit ang pulutan ito hana. Ganina ra ko pinaabot diri. Oh, Wala pulutan, ko buang diri tindugot. Lingion ko. Naro. Oh, Balo, 30 ka buok. No, 30 ka buok ha. palit mo lagi ko. Palit mo lagi ka. Suman! Palit mo lagi ka balo 30 ka buok. Wala niya. Wala ka. Nalibag din mo sulti nga, napakyaw na ko yung balot. Ara ka na ka. Gani, kaya ganyan mo ko niya gwapo niya, nadala na po ko. Niingon ka ubay ka wala ka natintal sa babae nga sexy nami ka cleavage dami ka kuan ko pumilon. Nadala na gani ko, kaya inam ko gwapo, ikaw ko na yung gwapo. Palit ko tanan, sa bunong kanuun. Yo ra ti mga kwarta dito kapag ibayad sa nimong didaog sa kuan. Finish game. Oh, akong ikuan, gipakyaw ako diri. O wa jud. Game sa mga pusa ba na eh. Iyo ka nga dili ka mapadala nadala man lagi ka. Nabudol ka. Nabulol. Natatakay na ta. Hangula din mo. Hangula din mo. What's up mga pare? Ako si Vic sa Katang. And this is MP Girl. Alright mga pare, dali ra jud kaayo duwaon kining nga Phoenix Phoenix game. Ang Phoenix game malingaw pa ka, makakwarta pa ka. So, Yes. ako ipakita ninyo mga pare kung unsa ko magduwa aning Phoenix Phoenix game game. mo. Dagan ko naka-earn ko aning Phoenix game. Yes. So, mao na siya mga pare. So, mao ni mga pare dali ra kayo mag-register sa Phoenix game. O, gusto nito nimo ang register. Tapos ibutang nimo ang mobile number sa babaw ug sa second password nimo, sa katulo password nimo ug ang i-send nimo ang OTP sa imong mobile number ug i-register nimo. So dito nimo register. So mao na siya mga pare ang pag-register mga pare. Naka-login na ka. So dagan kay duwa mga pare kini color game, Dragon Tiger, Red and Black, Birds and Animals, 100 of Kalit, God of Wealth, Baccarat o Fish Rip. Dagan kay sila mga games rin mga pare. Dali ra jud kayo ka mo top up niya mga pare. Dito nimo ang wallet nasa 100, 200, 500, 1,000 2,000, 5,000, 10,000 and 30,000. So mga pare ang sa panyong ipaabot. So mao ni siya, madali ra kay i-withdraw ninyo ang inyong earn mga pare, yung kita mga pare, ibutang nimo ang amount tapos imong GCash number ug withdraw. So sa kining Phoenix game mga pare, malingaw pa ka, makakwarta pa ka. So mao to mga pare, dali ra jud kayo maduwa ang Phoenix game. Yes. Right, malingaw ba ka, makakwarta pa ka. Ug pasalamat ug shout out sa tanang mga Bisayas, di mo kalibutan, labi na sa mga OFW, sa mga followers sa Impigger ug Yes. Sukatan. Sa mga solid supporters, mga tough fan na mo kanang mag-focus sa mo comment. Thank you so much sa inyo tanan. So ayaw ba kalimut ha, download ug Phoenix Phoenix game. game. Ibutan ako sa comment section. Bye-bye. Yes, bye-bye.